Hi guys, maayong adlaw. So, have a blessed Saturday everyone. So, super blessed jud kaayo ko rong adlaw guys no kay. Thankful kay ko sa Ginoo nga gitagaan pa ko niya lain katuigan sa akong adlaw nga tawhan. So karon guys is birthday na ko nya lagi kay atol man sa schedule sa pagpang-harvest sa ako ang mga gulay. So mao na nga wala lang sa gyud ko nag-celebrate ron so ako naghikay. So ang akong gi-priority is ang amo ang panginabuhi. Kay tingbiyahe jud namo rong hapon no, nya gabi ini mugikan. So ako lang gid siya giuna og harvest ng akong mga tanom kay para sa makahatag ko og allowance sa akong anak nga nag-eskwela og college. And guys, so wala jud ko nagkuan ro naghanda-handa maski usa ka buok manok so wala jud ko kay tungod sa kabisi ug usa pa sad lahi na gyud guys ang kinabuhi sa usa ka nanay no. So dili jud ingon nga ato jud pangandaman ang atong adlaw nga natawhan. Ang importante nga kanang makapanagkot, magampo ta sa Ginoo nga tagaan may panglawas. So lahi dako na jud kay kalahian ang kinabuhi sa usa ka nanay kay ang pinaka number one jud nga atong pangandaman kung mag-birthday is ang birthday na gyud sa atong mga anak guys no. So layo pa gani ang birthday sa atong anak. So ato na gid siyang pangandaman nga makahatag tag kalipay maski gamay lang jud nga malipay sa mga atong anak kinig abot sa iyang adlaw nga tawhan. So para nako ang pag hikay-hikay man gud sa birthday guys no is dili na jud importante. Ang ako alang gid karon nga tagaan ko may panglawas kanang malipayon nga pamilya o igong kusog sa pakigbugno sa kalisod sa panahon. So adlaw tanan maning kamot, maro gid akong giampo sa Ginoo guys no nga tagaan ko may panglawas kay munay giingon nga bawal jud ko magkasakit kay na ako'y college nga di pa eskwela. Usa pa sad ang among gigasto sa among college is gikan gyud sa amo ang panginabuhi diri sa uma. So mo nang magampo lang gyud ko sa Ginoo nga tagaan kog maayong panglawas sa pag trabaho adlaw-adlaw tanan diri sa umahan ug tagaan tag maayong abot kay para sab sa kanang pag-eskwela sa akong mga anak guys. So mao na to, murag daghan ako na istorya no. Malipayon jud ko sa akong adlaw na tawhan maski wala ko handa guys. And that's all for today's video. Bye.